Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon pizza 17 ni buwan sa Enero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, lalaki na maligya og illegal nga droga nasikop sa bypass operasyon. Lalaking gidunggab nadala sa tambalanan. Mga pamilya sa Iligan nga gamay og kita gihatagan og 3,000 nga balor sa food stamps sa DSWD. Aktibong sundalo nga adunay kasong pagpangabuso sa minor de edad, voluntaryong ne-surrender. Sa kauluhan, presyo sa bugas gibaligya sa Kadiwa Store sa ilalom sa Rice for All program, mas barato ang presyo. Pagtaas sa ihap sa teenage pregnancy sa Pilipinas, gikabalakan. Sa gawas sa nasod Europa, nagpasidaan sa plano ni Trump nga manghilabot sa Greenland. Balita sa kinabuhing Kristohanon sa Somalia nga nabiktima sa mga rebelde nakatagamtam og pag-asenso. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, naghimashima sa rihas nga bakal ang usa ka lalaki human kini madakpan sa gipahigayong kung makalabayng hapon sa hiniusang puwersa sa kapulisan sa Station 1 o Station 5 dito sa Purok 3, Barangay Palao ning siyudad sa Iligan. Ang suspect residente sa Purok 1A, Barangay Pugaan, ug ana sa hingkod ang pangindaron. Napalitan kini og usa ka sachet sa gituang Shabu nga pinagi sa usa ka poster buyer. Samtang nakuha sa iyang posisyon ang tulo ka mga pakete sa Shabu, ingon man aluminum foil strip, lakip ang 500 pesos nga bypass money. Ang nakuhang illegal nga droga mutimbang kini og 2 gramos nga adunay market value nga 13,600 pesos. Kasong paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon sa naasoyng dinakpan. Nadala sa tambalanan ang usa ka lalaki human kini giluba sa nakalabayng gabi dito sa Purok 7, Barangay Tambakan ning siyudad sa Iligan. Ang biktima residente sa Purok 4, Barangay Santiago ning siyudad. Nakadawat og tawag ang kapulisan gikan sa usa ka concerned citizen kalabot sa mong insidente og sa ilang pagresponde ana sa tambalanan ang biktima. Gipailalom kini sa operasyon sa abiso usab sa iyang attending physician nga si Dr. Noraima kon Norsyaima Linog. Human kini nga makaangkon og samad dinunggaban sa walang bahin sa iyang tiyan. Mihimo na karon og follow-up operasyon ang kapulisan sa Station 4 aron pagsikop sa maong suspect kinsa dali usab kining misibat paingon sa wala masayre nga direksyon. Gisugda na sa Department of Social Welfare and Development niadtong bulan sa Hulyo sa tuig 2024 ang pagpanghatag og mga food stamp ngadto sa mga low-income household sa nasod. Apil na ang Iligan City. Mitabang sa pag-monitor sa implementasyon sa naasong programa ang City Social Welfare and Development o CSWD. Ang food stamp parte kini sa walang gutom program sa DSWD nga nagtumong
sa pagmino sa kakulangon sa pagkaon sa mga low income nga panimalay. Sa usa ka bulan na mudawat og tag 3,000 pesos nga kantidad sa pagkaon sulod sa tulo ka tuig ang mga benepisaryo. I-claim nila kini sa tindahan nga identified sa DSWD. Sa Region 10, target sa DSWD nga matagaan ang 9,269 ka mga benepisaryo. Voluntaryong ni surrender ngadto sa kapulisan ang usa ka aktibong sundalo nga gireklamo sa kasong pagpangabuso sa usa ka minor de edad. Linawas nga nahidangat sa Magsaysay Municipal Station sa Lanao del Norte nga ang akusado sa nakalabayng adlaw aron atubangon ang reklamo batok ngadto kaniya. Gilalaman kini ang lalaki nga nag-edad og 35 anyos, minyo, residente sa Stimson, Abordo, Osami City, sakop sa 32nd Infantry Battalion, 11 Infantry Division sa Philippine Army og naka-assign sa Sumisip, Basilan Province. Gikustodiya una kini sa nahisgutang nga istasyon sa kapulisan og may girekomendar nga piyansa nga 120,000 pesos alang sa iyang temporaryong kagawasan. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitaanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Walay lusot sa investigasyon sa kaso sa Peking Drug Bypass Operation, pagtanom og ebidensya og pagkawala sa 990 ka kilo nga gidudahang shabu niadtong 2022 sa Tondo, Maynila nga gikalimbigitan sa mga pulis. Sumala pa kang DILG Secretary John Vic Remulla, bisan si kanhi PNP Chief Rodolfo Azurin nga nangulo sa kapulisan niadtong tuiga lakip sa giimbestigahan. Sumala pa ni Remulla, adunay posibilidad nga adunay konsabo sa mga pulis nga nalambigit lakip usab ang na-dismiss nga Police Master Sergeant nga si Rodolfo Mayo Jr. nga kanhi kawani sa PNP Drug Enforcement Group. Una nang gikataho o gimando sa korte nga arestuhon ang mga anaa sa 29 ka mga pulis nga gilangkuban sa duha ka general. Mag-atubang kini og patong-patong nga mga kaso. Gisulti usab ni Remulla nga adunay giandam pang kaso ang DOJ sa mga pulis nga non-billable. Dogang pa ni Remulla nga gipaniguro sumala pa ngadto kaniya ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil nga niining simanaha masikop ang tanan nga adunay warrant of arrest. Samtang hugot nga panawagan ni Remulla ngadto sa kapulisan nga sundon ang ilaang gipanumpaang katungdanan nga protektahan ang katawhang Pilipino. Gipasalig sa DILG Secretary nga dili na mohimog susama niadtong dili na mahimong susama niadtong nakalabayng administrasyon ang pagpadagan karon sa kampanya kontra illegal nga droga. Sa pagkakaron wala sumala pa nahitabong extrajudicial killings sa mga inosenteng nadamay, pagtanom og ebidensya og reward alang sa promosyon. Gihimong mas barato pa sa Department of Agriculture ang presyo sa bugas nga gibaligya sa Kadiwa Store sa ilalom sa Rice for All program sa ahensya. Sumala pa kang Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. ang presyo sa nasong bugas nga mapalit sa Kadiwa Stores ang gibaligya gikan sa kasamtangang 40 pesos kada kilo ngadto sa 38 pesos kada kilo na lamang. Ang nasong bugas ang 25% nga broken rice variety. Mahimong epektibo sumala pa niya ang bag-ong presyo karong adlaw, Biyernes, Enero 17. Sunod usab nga ipatuman ang maximum suggested retail price nga 58 pesos kada kilo alang sa 5% nga broken imported rice sa adlong Lunes, Enero 20. Kalabot niini magpahigayon ang ahensya og binulang pag-review sa presyo aron muhaom sa paglihok sa presyo sa kalibutanong merkado og taripa nga nakatugbang nini nga pagpalugay pa sa nasong programa sa uban pang dagkong syudad sa tibok nasod nga Pilipinon. Gikabalakan sa Commission on Population and Development CPD
ang pagtaas sa kaso sa adolescent pregnancy sa tibok nasod. Migawa sumala pa sa datos sa Philippine Statistics Authority nga mitaas og 6.6% ang gidaghanon sa mga batang babaeng nag-edad na 10 hangtod 14 anyos ang nanganak. Ni adtong 2019 adunay 2,411 ka mga babaeng nag-edad og 10 anyos hangtod 14 anyos ang nanganak, samtang ni adtong 2023 misaka kini sa 3,343. Migawas nga 38 ka mga babae nga nag-edad og 15 anyos paubos ang nakasinati usab og multiple pregnancies o pipila kay gayon nga nabuntis niadtong 2023. Samtang 17 ka dalagita nga nag-edad og 15 anyos hangtod sa 20 anyos ang 5 kay gayon nga nanganak o sobra pa. Ang naasong problema ang nag-una nga nahitabo kini sa mga lugar nga mitaas ang populasyon sama sa Metro Manila, Central Luzon o Calabarzon. Sumala pa kang CPD Undersecretary Lisa Grace Bersales, kinahanglan ng makabaton o komprehensibong age-sensitive sexual education aron gilayon nga masumpo ang mikuyanap nga kaso sa teenage pregnancy. Giklaro ni Bernales nga dako usab ang panginahanglan nga makahimo og legislative action aron matubag ang naasong problema. Lakip na ang pagpasar sa Senate Bill 1979 o Adolescent Pregnancy Prevention Bill aron maprotektahan ang mga dalagita gikan sa pinakabatang pagbuntis. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nagpasidaan ang mga leader gikan sa Europa human nga gipamahayag ni US President Trump ang iyahang tinguha nga magpatuman og kalihukan sa Greenland. Ang naasoing pamahayag ni Trump nakahatag og pagkabalaka ngadto sa mga nasod sa Europa, apil na nini ang nasod sa Denmark nga mao ang nagdumala sa isla sa Greenland. Sumala pa sa mga leader nga andam ang mga opisyales nga makigpulong ngadto kang Trump alang sa posibleng pakigtambayayong nini apan gibarugan ni Trump nga panahon na aron magdumala ang Amerika sa Greenland, Canada ug Panama Canal. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nakatagamtam og pag-asenso ang usa ka Kristohanon sa nasod sa Somalia human sa iyaang kaagi nga nawad-an og mga kabtangan og hapit nga mamatay tungod sa pagpangatake sa mga rebelde. Ang naasoing Kristohanon og ang iyang pamilya giatake sa mga terorista diin siya lamang ang nahibiling buhi apan samdan. Sumala pa niya nga nakalingkawas siya sa tulo ka adlaw nga walay saktong pagtambal diin ang bala niigo haduol sa iyang kasing-kasing. Nagpasalamat siya sa International Christian Concern sa tabang nga nahatag niini ngadto kaniya aron magpadayon sa kinabuhi. Kasamtangan siyang nanginabuhi pinaagi sa pagbaligya og gatas og mga baka. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang shear line padayong makaapektar sa eastern section o southern Luzon. Northeast monsoon o hanging amihan ang padayong makaapektar sa northern o central Luzon. Ang Bicol region, Quezon, Marinduque, Oriental Mindoro, Eastern Visayas, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Metro Manila ug ubang bahin sa Luzon ug ingon man dinhi sa Mindanao ang padayon nga makasinati o madag-umon nga kalangitan karong adlaw inubanan sa patak-patak ka mga pagulan. Gumikan kini sa epekto sa shear line, easterlies ug hanging amihan. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnawon ana sa 22 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:25 ug mosahop unya sa alas 5:47 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated,
King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug maingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.